paglaom, assurance, kadasig no? Sa itong mga pagatubang sa mga kalisdanan o sa mga atong problema nga gatubang o nining pulong sa Dios matagan kita ang kaupayan mga iso. So ang atong pagaisgutan ana sa Pilipos 2 size paingon sa 11 nagikuhaan ko mani og pagsugod no gikan sa ang pagmiagi sa previous sugod ko sa Pilipos 2:1 paingon padulong na ko sa 11 gisapot nako no sa punto no nga may tungod kato sa pagpaubos sa Ginoong Hesus apan karon mag-iskuta may tungod sa iyang pagka-Dios mga igsoon. Pilipos 2 size pa yun sa 11 sa dili pa magampo na kita hold lang una kana nga pagpakli ninyo sa verse kung magampo na kita. Labing kamahalan nga Dios among amahan nga nasa langit Ginoo dalaygon ka sa mga kinabuhi. Daghang salamat Ginoo sa imong kaayo sa imong gandang katubagan nga naghatag humayan sa pananamong gitabot kanimo Ginoo. Lord, tama ang among mga kasing-kasing sa pagdawat niini nga matipayon kaya ang tanan nimong kabuton Lord alang man sa among kayon. Lord, sa among paghisgot sa imong pulong ikaw manalangin kanang tanan wala kay labyan Lord sa kanang tanan nga maminaw Lord magasig pananginan o mabungahon sa among magkinabuhi ang among matulog karon among gidapit ang ibalang espiritu nga magandam sa mga kasing-kasing pagunahuna Lord aron masabtan o makuha gayud namo ang buot nimo pasabot Lord palabas ko namo ang imong pulong nining kagabi Lord kini among pag-ampo pagsalig sa pangalan ni Ginoong Hesus amen. Amen. Okay, mga igsoon aniya ang Filipos 2 size paingon sa 11 nagkanayon sa sulat ni Apostol Pablo gidamdagan sa Dios iyon dinhi bisan siya Dios wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios Ginoon sa iyang kaugalingong kabubuton gibiyaan niya kining iyang katungod nahimong usa ka ulipon natawo siya sama sa kasagarang tao nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinataas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan usa magluhod ang tanang ginuhat ngadto sa langit sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Ginoong Hesus ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa ipaya sa Dios nga Amahan mao kana ang pulong sa Dios nga pagrespetar ni mga igsoon atong naisgutan atong iagi kay serious man kini magsinuportahay dapat ang mga kasalanan ang mga usa sa saktong pangunahuna katuyuan ug gugma ug ang sumpay ana nga mabatunan ang pagkamapaubsanon nga gimodiluhan ng Ginoong Hesus sa isip pagmantala no, sa kaiguan ni Kristo sa kaluwasan Christ sufficiency in our salvation atong giuluhan kini ang atong pag-isgutan karon ang pagka-Dios ni Jesus ang iyang pagka-Dios kung tinuod ba siya nga Dios siya Dios tinuod siya nga lapit kamanan siya magbuhat siya magluwas siya matinag-anon siya makaayo siya makatabang sa tanan natong panginahanglan ato kanang makita ug magpamatud-an sa Biblia natong sa verse nga atong pag-isgutan ug uban pa nga mga support verse mga igsoon adto na ko yung testimony sa diha nga ana mi isang yawan sa ospital ang prayer sa nagpadala sa amo una nga dili unta sa dili pa unta siya mamatay masangyawan aduna po nag-ampo nga nauntay padala gyud ang Ginoo kay taon naman siya sa ospital nya wala pa nag-adto moto nga wala dama sa kanako gi butang ang assignment nga ako ang muadto dito sa ospital nga ako dala nga kauban isa ug didto pagpangutanan mo sa counter gibalibaran ni kay wala gyud
sayop di ay, no? Sa niligas ang apelido, no? Pero among pagto, wala na. Basin ko wala na. Kaya taon-taon naman dito. Kaya papauli naman sa doktor, libaran na lagi ang sakit. Pero naghangi, nagpakiloy, nagpabilin, ng dagyan. Pagputong, naabta na mo. No? Kaya man yung lawas, no? Lang cancer siguro to. Dahil uh, naamog yung nagkumpleto na sa nyawa. Lisod man sa tingog tungod sa debate. Amo lang yun nga kung dawan ko ni mo, tuwa ni mo sa Ginoong Hesus. No? Yango lang, yango-yango. So, yango-yango siya. So, tuod man, pag humana mo sa inyo, 5 p.m., no? More or less, na uli ni, kapit pinag-isnat. Pero sa kung una, ginaminan kung gusto mo balik niya aron nadugangan pa nako ang akong istorya sa iya, isyo sa iya. May tungod din ni Ginoong Hesus. No? Pero sa wala dama, di ay pagkaugma, nabalitaan ako nga alas 5, human sangyaw, alas 10 sa gabi, namatay na lang siya. No? Sa gusto pa ginawa nako mapaabot sa iyo, kinsa si Jesus. Ang atong pag-isgutan karon ang iyang pagka-Dios. No? Una nga punto, si Jesus, Dios sa kanunay. No? Ang verse 6, bisan siya Dios, wala siya mabugos ng magpabiling tupong sa Dios. So, bisan siya Dios. So, kung sa si Jesus, Dios. Siya, Dios. Ang kamaturan na si Jesus, Dios kayo. No? Wala siya mamugos ng magpabiling tupong sa Dios. So, sa atong pa si Jesus, tupong gayon sa Diyos. No? The very nature of God sa English. No? Equality with God. Truly God. No? Has advantage to people who crucified Him. Dako kay siya advantage. Dako kay siya gahok. No? Naa sa iya ang makanunayon ng pagka-Diyos and changing essence of God. He has possessed the fullness of all divine attributes of God. No? Tanang hiya sa pagka-Diyos, naan niya. No? Hibuok ng pagka-Diyos, naan niya. No? Ang verse 9 gani, tungod nini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatasan dapit sa kalangitan, no? Ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Dios naman siya gaan, no? Walay pagkausab, no? Dili kay aya naman siya nahimong kwan nga gituboy naman siya, no? Gitagaan siya name above every name. Na may nag-angkon ani, no? Gituboy siya. Pasabot gi-celebrate sa amahan ang kalipay nga nagtuman ang tanan niyang katuyuan, no? Kasi Jesus niya itong panahon nagikan man sa pagpaubos na tao sa ordinary nga pagkatao, no? Yan ang panahon na, no? Mga itong pagsakan niya, murabag champion bilang, no? Yung champion sa basketball, no? Na alsaho ng star player, pasidunggan, ipalailang, siya ang inunggan, ano? Siya ang no? Gigamit, no? Gipasidunggan nga to sa tanan nila lang sa kalangitan, no? Kung sa dihang naapa si Ginoong Hesus sa kalibutan, no? Miingon ang amahan, this is my beloved son, whom I am pleased. No? Siya ang akong bugtong anak ni kahimutan. Siguro dito sa langit, no? Okay, this is my beloved son. Palangga ko ni kaayo. No? Yan ito man ang akong isugo. No? Sa Hebreo, siguro niyon siya, this is my beloved son. Dito, this is my God. No? Okay, sa verse Hebreo 1:8, no? Apan bahin sa iyang anak, mingon ang Dios. Ang Dios mingon. Ang imong trono, o Dios. Ang iyang anak ang hinga. Mulungtad hangtod sa kanturan. Uban sa hostisya maghari ka sa imong tingala. Ha? Ang verse 10, busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa ibabaw sa yuta, sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Bow in submission. Every tongue should declare or acknowledge, confess that Jesus Christ is Lord, sovereign God. No? So, ang tanan magsangyaw si Jesus Kristo mong Ginoo alang sa himaya sa Dios Ama. Gipadayag diha mga igsoon nga si Jesus gayud Dios. Walay makabaling niya na kamaturan bisag saan pa na si Jesus kay Dios. Kung kulang pa na ang John 1, John 1:14, no? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. John 10:30, yung si Ginoong Hesus, ako ang mahal, sarap. John 20:28, sa dihang napamatudaan ni Jesus, ni Tomas, nabanaw si Jesus, makaingon siya, my Lord and my God. Sa 2 Peter, no, sa mga sulat ni Pedro, our God and Savior, Jesus Christ. No?
So ani nga panahon mga igsoon, ani nga sitwasyon, wala lang niya una gigamit kana nga gahom o katungod, no? Kaya ang iyang gahom dili man gamiton sa pagpasikat, kundi naagay katuyuan alang sa anayan o alang sa kaayuhan mga igsoon. Kasagara, doon na nagani gahom o katungod, kusog na kayo mandaog-daog. Gusto na kayo magpasikat sa kagalingan. So muna mga igsoon, nakita na to ang pagka-Diyos ni Jesus. Dili matarong, Diyos siya sa kanunay, si Jesus mao karon, today and forever. Siya, walay pagkausap. O ang kaduhang, Diyos siya nga may hilabihang pagpati sa mga tao. No? Wala siya mga nugo na manghinayang siyang posisyon dito sa langit. Yay naman ko diri. No? Hinoon sa iyang kagalingon kabuton, gibiyaan niya kiniyang katungod kung nahimong usa ka ulipon. Pinaka-ubos niya ranggo no, sa hutong sa katilingban, ulipon. Natawa siya sama sa kasagarang tao, nagpaubos siya kung lang masinungtanon hangtod sa kamatayon, bisan siyang kamatayon sa krus. Grabe nga pagpasipala, no? Hangtod din siya iyang kamatayon. Diyos nga paubos, imposible kayo. Kay siya Diyos, Ginoo sa tanang Ginoo, hari sa tanang hari, labing gamahanan sa tanan, no? Nagpaubos, na imong makaluluot. Sa English mo yung emptied himself. Iwanag luna ang iyang gahom. No? He made himself nothing. No? Malisod man gani pagpaubos sa usa ka dato, malisod pagpaubos sa usa ka agalon, malisod pagpaubos sa usa ka amahan. Aya pagka sa Ginoong Dios nga magpaubos, no? Gibuhat niya ni dili aron makakuha pansin or pabor o panalangin, no? Kung sa mga politiko pa, no? Kung saan ubos nga alagad, kunuhay nagpaubos, kunuhay motabang, kunuhay mo gamit og lungkoy kayo nga dagnay, kanang luoy bitaw nga dagnay para mas mapansin sa mga tabos nga katawan. No? Si Jesus nagpaubos dili sa unsang pabor nga makuha kun dili alang sa kaayuhan sa tanang tao, no? Diyos nga may hilabihang pagpati sa mga tao. Nindot ay no, akong gitry ang English sa ang Tagalog sa John 3:16, no? Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, dili daw ta madaot, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang English na, so love us, no? Loves as much. He loves us, no? Dili pa yun, no? Ang iyang paghigugma, dili pa yun para sa mga taong buutan, mga taong balaan, mga taong may inampingan sa ilang lihok, taong mga nagsimba kaniya, kana mga panganlan, makaingon siguro. Wala diha. None of the above. None of the above. Masayang sa kipangingon na ako. Ang ibuhatan, ang iyang ipamati sa iyang paghigugma. Kadto pag yung mga nagkinabuhi ng mga lampingasan, no? Way mga puang, way mga klaro, no? Mga taong nagkasilagan niya pag-ayo. Inini of God. Nagsimba pag yun sa iyang karibal. Pinsang karibal, ang mga Diyos-Diyos. Nagmahal pag yun sa iyang karibal. No? Kung sa karaan pa nga kanta, no? Unsay anaa kaniya nga wala ako. No? Wa man ako'y pagkulang, gitugyan kong anak. Kinsa siya nganong nagluib ka. No? Kinsa siyang gipangga kung labaw pa ka na. No? Gikasilagan pag-ayo, pero gigugma po niya pag-ayo. No? Muna-muna niyang kasuko. No? Kasilagan niya pag-ayo, pero dili man gid niya malimbungan ang iyang hilabihang pagbati sa mga tao. No? Habi gyud, no? Kung atong i-background check sa naas sa mga tao nga gigugma pag-ayo, no? Kung sa tawhanon nga description, gugma ta siyempre tungod kay siya ang nagpatibok sa imong puso, no? Tanang hiyas na ana niya, hindi na nako ipakawalan, no? Love na ko siya, naan niya tanan, no? Pero sa Dios mga igsoon, ang iyang paghigugma, gihimo niya ang tao nga sama sa iyang dagway, espesyal sa tanan niyang ginuhat ang tao mga igsoon, no? Iyang gihigugma o gikaluyan bisan sa makasasala pa ang tao. Bisan sa makasasala pa ang tao. So muna mga igsoon sa atong
application no? Ato gayud tuuhan nga ang pagka-Dios ni Ginoong Hesus sa walay pagduha-duha. No? Bisag unsa pa ang mga magsangyaw, pagpangdaot, may tungod ni Ginoong Hesus, na may manggamit sa ngalan ni Ginoong Hesus, dili gid nato di ta madala, no? Ya anak mga Hesus. Si Jesus labing kamanan, kabahin sa creation, siya creator, no? Siya mangiluwas, siya matulog-anon, siya makaayo, siya makatabang sa tanan natong mga panginahanglan. Di ba dako sa big comfort mga igsoon nga may bal-an nato ang Jesus nga atong gidawat gituan atong Lord and Savior labing kamahanan makatabang sa tanan natong panginahanglan, no? So mga igsoon, we must believe, no, that Jesus is sufficient, no, for our salvation. O kana atong i-proclaim atong ipantala, no? Usab ngadto sa katawhan nga nakapalibot ko nato mga igsoon, no? Dugang pa mga igsoon bisag unsa man ang atong na abot na achieve, no, unsa man ang katungod nga naa nato dili nato kana gamiton aron kita magpagarbo. Atong ipadaplin kana ang kinaiya og isipon nato kay si Kristo labaw kaayo ni anang tanan. Pero nagpaubos siya bisan sa grabing pagpasipala, pagyatak sa iyang katungod, ha? Lisod man gyud mga igsoon. Kay ipaglaban man ginato itong karapatan, no? Sa kuan pa, nagbukas ganahan ko pananaw ng kapag may katwiran, ipaglaban mo. May bala natin sige karapatan ng tao. Kung nga na yung sitwasyon, no? Kaya na paghilinya nga walay dinawdaog kung walay magpadaog-daog, no? Pero mga igsoon, sama nga si Ginoong Hesus ni paubos, ni kanaog gikan sa langit, no? Ayahin naman yang kahimtang dito pag ikanaog siya ug sama na ng mga igsoon atong ipakanaog nga itong kagalingon, no? Yan, sa atong trono sa itong kinabuhi, kita sentro, no? Atong ipapuli ang Ginoo nga may magatiman sa atong kagalingon, no? Unsa man ang mga problema, kasakitan, mga injustice, siya na ang bahala niya ng tanan. Siya ang may pwesto ang iyang kinayahan ang maghari kanato mga igsoon, no? Hugot, ulaw, mga atong pagrelasyon kaniya. Hindi matukod, ligon, mga pwestohanon, mabination, malagaron sa kayuhan sa uban, pag-ambitay sa sakit ug sa kalipay, paghatagay sa pagkasig, paglaom, paghatag sa ilong. So, pagpaubos nga wala gay pagunahuna, no? Kamo o kita mas maayo kaysa uban, no? Di bang, no? Tawhanon, no? Dapat ako gid ang patigpabo sa tanan, no? Takog, no? Muna mga igsoon ang kasing-kasing sa tao nga angay pulihan sa kasing-kasing sa Dios ug kana magresulta og bagong kinabuhi, bagong pamatasan, malig-on, mapilimanong matanaw, no? Ang pagkamapaubusanon wala magpasabot nga wala gid ambisyon, no? Kundi ang pagpaubos kana atong maamuguhan kung kinsa man ta tubangan sa Dios. Diha nato bation ang atong paggamay kay kaayo, no? Na sa una mga igsoon atong ibutang atong galingon diha sa iyang kamot sama sa usa ka bata nga nagadepende kaniya kanunay, no? So saan man nato pagpuyo nga mapaubsanon sa gingon sa verse 6. Bato na nato mindset ni Kristo. Christ mindset, no? Mindset ba mindset, no? Christ mindset. Kung nato sundon atong bato na, no? Ang pagbuhat nato niya na sa atong isikataw, ang pagpaubos, paliwala sa mga sakit, sama nga gibuhat na nato sa Dios, no? Sa atong isikataw. Kinsa man tong buot mag lead gusto ko mahimong labaw mo alangan, angay mo alangan, magpaubos, no? Ang dili magpaubos unsa may tabo, dili pasidungan sa Dios, ug maulawan gayud siya sa umahan. Walay kaluwasan nga maangkon. Unsa giingon sa Ephesians 2, no? So, may hambugiro diha nga maluwas, no? And no one should boast, no? By for by grace you have been saved through faith. It is not of your works, no? It is of God. No?
that no one should boast, no? Walay makapasigar bunin isang dipili na kini bunga sa atong mga paningkamot. Sa Dios ang tanan, na nga pasidungog, dili ka na. Ang tinuod nga nangadot-dot kanunay sa Dios, dili ka pagharbo, dili mag-apas niya, pagkadaygon, andon sa katawhan ng tao, no? Dili madalang tamis ng mga pagdaig. Hinoon, iyang ginabalik, ang glory, ang himaya, ngadto sa Dios. Si Jesus sa iyang gingon, ang himaya sa Dios. No? Kaya ang pinakatumong pauman nga mahimuot ang Dios ug matuman ang iyang katuluran. No? Do it all for the glory of God. Whether you eat or drink, no? Or unsa pa ang pambaton, do it all for the glory of God. Jesus came to do the will of the Father. No? Katong mga tao nga naanad nagpangitag pagdaig sa tao po, no? May sama na sa Dios ka naman, kay karibal naman sila sa tinuod nga Dios. No? So, bisan pag igsoon sa atong isgutan, no? Bisan sa Dios, wala silang pabiling tubong sa Dios, nagpaubos, no? Hangtod silang kamatayon, mga igsoon, bisan pag dili mamatay sa krus si Jesus, dili gyud mawala ang iyang pagka-Dios. Unsa may mawala? Ang mawala ng igsoon, ang kaluwasan. No? Ang kaluwasan, ang dili nato magawat, dili nato maangkon, walay kaluwasan. No? Ang tanan nagpakasala dito serving sa nagbabagang apoy. No? Dito tanan. No? Dito tanan ang atong destinasyon. No? Final na itong destinasyon dito, walay lain. Kung wala may tabo. Pagkamatay ni Jesus dito sa cross. So, muna mo igsoon sa atong panapos, conclusion, no? Ang pagka-Dios ni Ginoong Hesus ato gayon. Nga na pamatud-an ni kagabion, no? Sa atong ibasa sa Efeso 2 city paingon sa 11 atong pamatud-an nga siya Dios, nga siya tupong sa Dios, na siya na ay pangalan nga labaw sa tanang ngalan, mangluhod sa tanang binuhat sa pagpasidungog sa iyang pangalan. No? So, ang pagka-Diyos ni Jesus. Diyos sa kanunay, walay pagkausab, o Diyos nga doon na gayon gilabihang pagbati sa mga tao. No? Ato ning tuuhan mo igsoon, atong sangyaw nga si Jesus paigo alang sa atong kaluwasan at alang sa kaluwasan sa uban. Dalay ng Diyos sa iyang tulong, magabuta. Among Diyos Amahan, daghang salamat Lord God sa mga pagtulunan ngayon mong nagpabot karon. Lord, labi na gid Lord. Imong gitay-layla ka namong samot ang imong bugtong anak na si Ginoo Jesus, o Diyos sa kanunay, o Diyos nga may ilabihang pagbati na namong Ginoo. Tabangi kami nga pinaagi niini, Lord, ma-comfort kami sa bisan unsa man nga among giatubang kay ikaw nga Dios labing gamahanan ug may kahimuan makatabang masandigan na mo Lord sa tanan namong panginahanglan. Ikaw buutan kung gihatagon maluluyon man sa tanan. Lord, ikaw lang Lord, umalang espiritu ang pahinumdom ka namo sa panahon nga kami mawalan sa kadasig pagkaluya diha sa pagpangalanan. Salamat ka Dios, magbabungahon ba kini sa among kinabuhi ug amo usang ma-share ngadto sa among mga kaila, pamilya, bisan sa katrabaho. Salamat ka Dios sa pangalan ni Ginoong Hesus, na labing gamahanan. Amen. Amen. Dalay ko ng Diyos. Mga isa.